musaad panalangin, musupak kalaglagan. Niini nga panahon ng mga kaigsunan, simbolo lamang kinibukid sa Ebal o sa Gerizim. Simbolo sa panalangin o simbolo sa mga curses. Kining mga sakripisyo nga gibuhat nila sa altar. Sa diya nga naghalad ang mga Israelhano, nagatudlo kining ngadto ni Hesus. Kay mga kaigsunan, ang mga pakigsaad nga wala tumana sa mga Israelhano, milungtad ngadto sa curses mga kaigsunan. Og sige nun Hesus mo'y mitubos ka nato sa mga curses nga nadawat sa mga Israelhanon. Ang curses iyang gitubang didto sa Kalbaryo sa cross. Kita nagkinabuhi karon nga puno sa kabisi sa atong pagkinabuhi sa daghang pamagi. Manusahay, musipyat na ta sa mga butang. Ngusahay mga kaigsunan, atong gipalabi ang pagsakmit sa mga oportunidad para sa atong kagalingon. Apan nasipyat na to ang mga butang nga walay pagkahanaw sa atong atubangan. Busa, pagdagas kapanahon ngadto sa bag-ong tugon, ang kining Santa Sina mga kaigsunan, mausab ang panahon sa pag-dedicate sa mga katawan sa Diyos, sa pag-renew sa ilang pagkigsaad ngadto sa Diyos. Ang Lord's Supper, dili kini lamang nga atong idedikar pag-usab atong kagalingon. Apan idedikar ang tibuok nga iglesia sa corporate body mo'y makig-renew ngadto sa atong Ginoo. Busa nini nga pamaagi mga kaigsunan, balik ta. Nana, gibahin-bahin na ang yuta. Human nagbahin. Ang uban wala pa. Ni Paulo sila dito sa dapit sa Shiloh. Ang nabilin, 7 na lang katribo ang nabilin mga kaigsunan nga wala pa'y bahin. Ato may numduman, balik kaigsunan. Nga ang sanktuaryo kanunay gibutang sa taliwala. Gikampo kini sa mga tribo ang sanktuaryo na astungan. Karon igsoon ang pasantop nini sa mga Israelhanon mao. Kay ang sanktuaryo simbolo sa presensya sa Dios. Na siya sa taliwala. Kay gusto ipanumdum sa Dios nga bisag unsay atong activities. Ang yuta na angkuna sa mga tribo. Apan mahimduman sa mga tao sa tribo nga sa sentro sa yuta nga ilang gipuy-an ang Dios nga ilang gilagaran mo ang kanunay naa sa ilang taliwala. Ang matagbahin sa yuta sa tribo kinahanglan gyud nga ang Dios mo'y sentro sa ilang pagkinabuhi. Ang pagsimba ngadto sa Dios mo'y pinakauna mga kaigsunan. Sa dili pa nila makuha ang yuta gikan sa mga taga-Kanaan. Busa katong presensya sa sanktuaryo didto sa Kamingawan o presensya sa templo diri sa Jerusalem, nagpahinumdum mga kaigsunan nga first and foremost, ang Diyos mo'y nasa taliwala, ang Diyos mo'y mag-una sa atong kinabuhi. Obligasyon kini nato kay kita mga katawhan man sa pagkigsaad. Ang dagway sa sanktuaryo, nagapainumdum kang Joshua, nga di ay ang arka sa tugon mga kaigsunan, nga mo ang simbolo sa presensya sa Diyos, mo sa pagipasantop ni Joshua ngadto sa mga katawan. Sa mga kaigsunan, karon mo ari na ta sa atong personal nga relasyon ngadto sa atong Dios. Kitang mga moderno nga mga Kristiyanon, kinahanglan atong mahinumduman nga ang atong kaluwasan karon na sentro sa sanktuaryo sa yuta
kay tuas ginusus nagpataliwala alang kanato. Sa kabisi nato sa atong trabaho, kinahanglan kanunay natong mahinumduman na ang sanktuaryo sa langit, dito nakasalalay ang atong kaluwasan. Kay si Ginusos mauman ang saserdote dito sa sanktuaryo sa langit. Morita sinulat Ellen White. Sa libro nga iyang giuluhan ng chapter, The Blessings and the Curses, Panalangin og mga tunglo, pages 499 to 503, to quote, sumala sa direktiba nga gihatag ngadto kang Moses nga magpatindog sa usa ka dakong monumento nga bato, gipatindog diha sa buntod sa Ibal. Apang kining mga bato nga mao'y gipatindog, mga bato nga wa pagyud magamit ni bisag kinsa, wa pagyud maalsa. O dito gikulit ang usa ka dakong bato gawa sa altar, gikulit dito igsoon ang mga kasuguan, ang mga napulo kasugo. Dito gikulit sa mga bato. Kay gustong pinumdum sa Dios unsa ka importante ang pag-alagad ngadto sa Dios. Gawas na itong gipatindog nga gisulatan sa mga kasuguan, mga kaigsunan, naghalad usab silang mananap. Nagasimbolo sa paghalad sa lawas sa atong Ginoo. Busa mga kaigsunan, kadtong ingon bukid sa Ibal ug bukid sa Gerizim, simbolo sa panalangin ug simbolo sa tunglo, mga kaigsunan. Kay kini igsoon ang halad nga sinunod, nagpahinumdum sa atong mga kalapasan sa kasuguan sa Dios. Kay ang Dios nakakaplag og kaligot-got ngadto kabaton og kaligot-got ngadto sa mga silhanon. Busa katong altar nga gihalad mo kadto igsoon pagpahinumdum nga kung ilang tumanon ang kamanduan panalangin, kung ilang supakon kalaglagan. Si Ellen White nagpahinumdum ka na to. Ang Passover na wala na, o ang nipuli ang Lord's Supper, communion service. Ang communion service dili panahon sa kagulanan. Dili nga nagtipon ang mga apostoles, aron ilang hinumduman, ilang magkasakit, ilang kakulangon. Dili ni mga kaigsunan. Parang Lord's Supper mo ni ang pagtuboy sa mga magkasala, mga kaigsunan. Dili na panahon ang Santa Sina nga atong ibalik pangnauna ang atong miaging mga sala. Kay sa dili pa kita mo apil sa Santa Sina, daana naghimo na kita og pagsusi sa atong kaugalingon sa atong panimalay. Ato nang gisusi atong kaugalingon. Ang wala mapasiguli, nagpasiguli na kita. Una kita mo apil sa Santa Sina. Nganong tuwa kita sa Santa Sina, aron mutagbo ta ni Ginusos. Kay kini mo'y landong mga kaigsunan. Landong sa natabo sa krus. O landong sa umabot sa pagbalik ni Ginusos. Karon ato na sumada sa atong lesson. Igsoon, ang pinakaunod sa atong leksyon nga gipasantop mao nga atong hinumduman nga bisag unsa nato kabisi sa atong pagkinabuhi, dili kini makapakgang sa atong pagka mga katawan sa pakigsaad. Kaya ang Israel mga katawan sa pakigsaad ug kita nakaambit sa pakigsaad tuod kita mga anak ni Abraham, dili sa dugo apan pinaagi sa pagtuo diha ni Ginusos. Kining pag-una alang sa katungdanan sa atong Ginoo gipakita ni Joshua sa iyang kapanahonan. Nagatubang sila gubat apan giuna nilag preparasyon ang kaliwatan sa pagpahinumdum nga sila mga katawhan sa pakigsaad.
Kay ang pakigsaad adunay padulungan. One, kung tumanon ang ilang gisaad sa Dios, nga ilang tumanon ang kasuguan sa Dios, mapanalanginan. Apan kung ilang supakon ang kasuguan sa Dios, tunglo ang ilang padulungan. Busa, ang duha ka mga dagkong butang gibuhat ni Moses, one, circumcision. Busa katong new generation nga mga Israelhanon nga mitabok sa suba sa Jordan. Nagatubang sila sa gubat. Apan gipang circumcise ang mga lalaki. Sa unsang tuyo, aron makahinumdum ang nasod sa Israel nga sila mga katawhan sa pakigsaad. Kay ang circumcision gibuhat kini ni Abraham sumala sa sugo sa Dios. Abraham, aron aduna kita ay handumanan sa imong pakigsaad o akong pakigsaad, i-circumcise ikaw o sa imong kaliwatan. Aron inyong minumduan nga kamo mga katawhan sa pakigsaad. Ikaduha, mga kaigsunan, nga gihimo ni Joshua, mga kaigsunan, sa pagpreparar sa gubat, dili ang pagbaid sa ilang mga hinangiban, dili. Apan ang giuna pagpreparar ni Joshua nga masabtas ni Buk Israel nga sila mga katawhan nga dili ordinaryo kay sila mga katawhan sa pakigsaad. Busa sila gipang circumcise. Og ang ikaduha nga gibuhat ni Joshua, nanay gubat. Dapat utang andamon nila ang ilang mga armament. Apan nagselebrar sila sa Passover. Kaya ang Passover, mga kaigsunan, handumanan nga gikan sa Ehipto, paingos Kanaan, kadtong Passover nga selebrasyon, nagpahinumdum kanila nga ang proteksyon gikan sa Dios. Kay kutob sa napahiran og dugo didto sa Ehipto, nga balay sa mga Israelhan ang manununda milabay lang. Giproteksyonan ang mga Israelhan gikan sa Ehipto, ngadtos kamingawan, hangtod didto sa Kanaan. Bosa ang Passover pagpahinumdom nga ang proteksyon sa Dios naa sa mga katawhan sa pakigsaad. Niinig son, nagpasanto nga si Joshua. Gobat mo'y gatubang apan ang prioridad ang ilang pagkakatawhan sa pakigsaad. Magkaigsunan unta mahinumdum kita ni ini. Ang atong opening text di gyud ta masaag sa uban. Bisag unsa nato kabisi sa atong pagpanginabuhi. Kung unsa nga atong plano, kinahanglan ang Dios mo'y unang makaginansya. Kung unsay atong desisyon, kaminyoon man na pagbalhin sa dapit nga atong puy-an, pagdawat og trabaho, kinahanglan paborba kini sa plano sa Dios. Nga naman, kay kung unaw na to ang atong Diyos, ug unsa ang atong gikabisihan, unsa ang atong panginahanglan ang saad sa atong Diyos mo, unahalang ako niyong pagpangita, kay kining tanang mga butang nga inyong gipangita, ako ranang igadugang diha kaninyo. Karon mo adto ta sa atong practical application. Ang atong practical application mo sa atong family worship, mga kaigsunan, dili buhaton kana natong irregular. Ang atong pagtuos pulong sa Dios kinahanglan dili nato dali-dalion. Unom kaadlaw trabaho manggudta, mga kaigsunan. Kapoy ang trabaho nato sa unom kaadlaw. Tungod kay gibuhos nato, gidaginot nato hangtod sa di pamusalop ang Biyernes. Pag-abot nato simbahan igsoon, magduka ta. Mao nang may tabo ang wala igsoon madungog sa pikas dalunggan mula po sa puds pikas nganuman gaduka mangguta, mga kaigsunan. Bisag family worship dinali-dali. Magdali-dali kay mo report sa trabaho anang buntag.
Pagabot sa balay, magdali-dali pag-worship kay katulgon kay kapoy gikan sa trabaho. Pagsimba, magduka kay grabe ka kapoy gikan sa trabaho, mga kaigsunan. Busa ang uban ng mga simbahan, doon ay ilang reminder sa lectern. Ang lectern igsoon kanang naas pulpitos tunga kanang patungan ng Bible. Butangan didto og reminder. Nakagi ko na ng mga simbahan. Gibutang didto. Exactly 11:30 matapos ang sermon. Muna igsoon sa wa pa kumusaka, gisabot nako ang partisipante dito sa Divine Service. Kung gusto ninyo na alas 11:30 akong tapuson, kaya ko na. Pero dali-dalion ako ang akong wali. Musugot mo? Na pastor, sagdahin na lang na. Sagdahin lang na. Ipadayon lang. May ganay, kabisag ligas o alas 12, naarga hapon sila. Ang ubanigsoon, warning light. Musubra na kagani sa gikatakda na panahon sa wali, pasigasigahon dayon ang pula na light, mga kaigsoon. Igsoon, abi ninyo ang prinsipyo sa wali ni. Paminaw mo, ha? Ang wali nga walay unod, ang 30 minutos taas rana kaayo. Akong balik ko na, ang wali nga walay unod ug minus ug unod, ang 30 minutos taas ra gyud kaayo. Apan ang wali nga undanon, ang wali nga makapapukaw sa pag-alagad, ang usa ka oras mubo ra gyud kaayo. Bos sa mga kaigsonan, ngano ka ngang wali limitahan man? Ang ako lang natingadaan mo ni, mulingkod ta sa atubangan sa television, tag sa kauras kapin ang balita. Makaagwanta lagi tag lingkod. Tag sa kauras ang balita. Nang lingkod ta. Ang paborito ninyo nga nobela, serye, tagkapig oras. Magkalingkod lagi mo, tagdugay. Bagatulog mo sa alas 9 sa gabi, alas 10 sa gabi. Nga naman yun, ang pulong sa Diyos, dalion man yun. Na ako i-share ninyo, I don't know kung isakto ba nga akong gibuhat. Kaya kung na ako ikaw, galing yung patakaran po. Manong, mas mayong mahibalot tingali mo. Limitahan gani ko ninyo oras sa device service, di ko kalihok. Di ko makatumong sa akong tumong. Di ko makahatag og kinabuhi sa kinabuhi sa wali mga kaigsunan. Muna'y usak kakasal, ang naghangyo yun ang kaslunon. Mga kaila rabi yun ako yun. Akong ginawat. Sige, ako'y magkasal. Naandam na. Sabado sa hapon ang kasal. Anong butang nakadawat ko o chat gikan sa wedding coordinator. Daghang pangutana, ako gitubag. Pangutana, gitubag. May tungod sa program. Naging ko ay kabalaka. Hatagi lang ko duplicate sa program kay kung asa ko dapit, diara ko mutidog. Sagdahin na lang ko i-orient ng inyong mga kodya o sa diya. Mga kadila, dagkutan, sagdahin lang ko kay mutanaw lang ko sa guide. Ang sunod nga pangutana mo yung kadisturbo na ko. Nangutana siya. Unsa kataas ang imong humili? Igsoon murag na tandog yun ang akong personalidad. Ningon ko, gadali mo? Unsa may inyong gidalian sa kasal? Ang Photoshop? Ang pagpalitrato? Unsa may inyong gidalian sa kasal? Ang kaon? Unsa may importante sa kasal? Ang kaon? Ang pagpapicture?
o ang seremonya sa kasal nga mao ang humili o ang pag-legalize kaninyo. Kung nagdali mo, kamo na lang. Duhaman may kapastor kanang mo kasal nga mo'y mag-legalize, siya na lang mo alay. Di ko mo ana niya. Wa ko mo ana mga kaisoran. Wa gyud kumutunga. Nangayog pasaylo ang coordinator. Wa na ko. Nangayog pasaylo ang kaslunon. Wa na gyud ko igsoon. Kaya di gyud ko ganahan kanang limitahan ko. Muimbitar gani ko. Muimbitar gani muna ko. Ayaw ko limitahe. Kung pananglit, stick to time gid mo, aw, na may daghang mga kuwali, kanan lang po inyong imbitahon. Tanaw rin, so what is irony? Dili makahulat og wali nga moabot kutob udto sa Sabado. Hapan makahulat sa serye paingon sa alas 10 sa gabi. Dili makalahutay pagpaminaw sa wali tagsa ka oras. Hapan makapaminaw sa balita sa telebisyon tagkapig oras. Is that not an irony? Mga kaigsunan. Ang atong leksyon nagpahinumdum ka na to. Kung na inyong planos kinabuhi, God is our priority. Kung na'y trabaho nga inyong dawaton, God is our priority. Kung na'y promosyon nga inyong madawat, God is our priority. Kung mudawat mo og trabaho, God is our priority. Mobalhin mo og laing dapit nga inyong puyan, God is our priority. Magminyo mo mga batanon, God is our priority. God is always our priority. Unahan ninyo pagpangita ang ginarian sa mga langit o ang pagkamatarong. Kayo sa may saad, kay kining tanang mga butang, kanang atong ginapakita adlaw-adlaw, kanang atong ginagukod adlaw-adlaw, igahatag ra na sa Dios kung unahon lamang nato siya. Si Joshua mo kanang gibuhat. Nagatubang sa gubat apang giuna ang Dios. Naan ang kaway apang gipahinumduman ang mga katawhan sa Dios. Ayaw mong kalimot. Mga katawhan kita nga adunay pakigsaad sa atong Ginoo. Mutuman ta sa kasuguan, mutuman ta sa mga reglamento, panalangin, magbadaogon ta. Musupak ta sa reglamento sa Dios, kalaglagan. Ayaw mong kalimot. Circumcise kamo kay kamo makatawon sa pagkigsaan. Ani ang Passover, kaya nagpahinumdum ka na to, ang proteksyon sa Diyos na ka na to. Mga kaigsunan, ingon lang niini ang atong pagtanaw, ang atong prioridad, ang atong spiritual aspect, mga kaigsunan. Kay ang pagbaton sa mga kabtangan, ang pagbaton sa mga bahandi, ang pagbaton sa mga katungdanan, dili kini bahandi para sa langit, mga kaigsunan. Mga po kita sa pagtapos. Salamat o Diyos sa imong pagpahinumdum kanamo. Nga si Joshua bisan nagatubang sa mga kaaway sa gubat, ang iyang prioridad, ang relasyon sa mga katawhan sa mga Israelhanon, ngadto kanimo Diyos. Ang iyang prioridad mao ang relasyon diha sa Diyos nga mo'y nagsaad. Ang iyang prioridad dili ang gubat, apan ang iyang prioridad ng Diyos mo'y maguna sa ilang kinabuhi. Mo kunta kini usab ang among buhaton. Salamat kay ikaw nagpahinumdum kanamo kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matagos sa kaninyo,
sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Mungaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.